Naghatod og pait nga kasanatian ang bagyong Yolanda sa mga taga-amihanang Subo. Apan dunay usa kanila nga nakatagamtam og katamis dihang iyang naila-ila ang usa sa mga mitabang aron sila makabarog og balik human ang maong katalagman. Ato silang ila-ilahon pinaagi ni Dennis Tano. Gawa sa mga dumuduong sa Church of Christ sa Barangay Kawit, Midilien, nahimusab nga saksi sa panaghigugmaay nilang Allen Bromley og Rachel Igot ang puti nga baybayon og tinaw nga tubig sa dagat sa maong lugar. Lumad nga taga-Kawit si Rachel samtang usa ka Amerikanong misyonero si Allen nga tuyong miani sa Pilipinas aron mutabang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Niadtong Enero lang naabot sa Midilien si Allen. Unang nagkita ang duha dihang gibunyagan si Rachel samtang si Allen mo'y nahimong photographer sa maong kalihukan. She was being baptized, but the first time we met was her coming out of the sea. The first time we met and saw each other eye to eye, and I got pictures to prove it. You know, I just think it was pretty sweet. She's like my mermaid coming out of the sea. Sama rin sa bisita ba? Yeah. Wa ko kabantay ato nga pagbaptize na ko iya ko gipicture niya. Sa diya nang duol na kayo ko nagpicture din siya na eyes to eyes. Daghang mga bata ang permi magsuroyan sa makeshift nga simbahan sa Church of Christ dinhi sa Kawit. Ug kay mahinangpon man og mga bata ang duha, mao nga nagka-click dayon sila. Misamot ang ilang interes sa usag-usa, dihang nagsugod og panungog ang uban nilang mga kauban sa simbahan. Now you've got to meet this girl. This girl, she's a wonderful girl. She's beautiful. She's sweet. She's kind. She's pure. She's innocent. She's never had a boyfriend. And I says, no, I didn't come here to get married. I actually came to work. I said, I'm just really not interested right now. And they kept on and kept on to the point I said, okay, let me meet her. And they're right. Anak siya, butan na ba na siya day anak. Pero maawaw sa ko dool niya. Magkuhan ako nga. Alam siya mo dool, may istorya. Maawaw ba yata. Sud sa kapin usa ka semana, nagkauyab yun si Allen og si Rachel ug gani niadtong miaging buwan gikasal sila sa mayor sa Midilien. Gihulagway ni Rachel nga pait kaayo ang nadangatan niya og sa iyang pamilya dihang miigo ang bagyong Yolanda. Apan wa siya magdahom nga ang maong bagyo sab mo'y muhatag kaniya og tamis nga gugma. Yolanda's bad. It hurt a lot of people. It did a lot of damage. But anytime there's disasters, there's usually opportunities that open up. Good opportunities. And of course, when you're doing the Lord's work, there's a lot of opportunities that open up. And doors were opened up here. We came here, like some good people. And yes, I met her because of Yolanda. No doubt about it. Siguro tungo rin sa Yolanda kay. Pero di sad tumaayo eh. Dennis Tanok, News 5.